Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Maayo kay dinari butika din sa dool-dool nga. Malakaw ra. Nakapamalit na noon kong mga personal na akong gamiton nun. Sakpan ka na! Ikaw? Dali! Dali! Ay! Uy, iko! Dali! Suplada ka kayo! Dugay na kung naglungot-lungot ni mo! Aray! Aray, uy, iko! Nagtukang masiyon-sayon na ako ni mo? Ha? Ayaw na may patuol ako, ha? Kung dili ka gustong ipadakopti ka! Kailangan makasuot ako sa gate sa bahay. May kinusuno sa bias, Ma'am Shin. Matunahin ako sa kontrabaho dito sa Karating. Sili na. Si Karabison sa gate. Nagising ng bukto sa house. Helena! Helena! Nausap ka? Ang lalakis dahil paingon sa ubos. Sa lalaki na? Ang akong gikabanggas may aging adlaw. Giusam ka niya, ha? Iyam ko kong gibaharan. Unya ka rin ako nakitaan. Gibira ko niya. Sige niyang nang. Lapad siyag na ako niya. Unya, bland o buhok. Diyan ka. Lando! Lando, pasagday na lang siya! Lando! Oh, usama yung plano bahin ini nga kong report mo, Leandro. Natural ang kompetisyon sa negosyo, Franco. Oo, pero tikasan kayo mo tawhana, oy. Atong suki, gipagat to. Unsa? Unya nga daba nila ang tanantang suki, ha, Franco? Di ba ginuntanan? Okay na. Sorry. Niya pa day mo? Helena? Naunsa ka? Nganong nagkagidlay ka man, Helena? May daw tanay tabo ni Monsa. Nakitaan ko sa lalaki nga nagbahad na ako. Katong bland o buhok. Usa? Uya, usa ba ni tabo? Mahubagan gito sa iya, ha? Kaya ako magisikaran. Uy, di na maayo para ni mo na. Doon na kay kunta na din, he. Bitaw, mas mayo tingali nga musibat ka na lang, Helena. Okay ra ko. Pero tingaling marisgrasya ka pa ng tawhana. Mas mayo tingali nga mo palayo lang una kay Napita. Bitaw, Helena. Pauli lang una sa Cebu. Ayaw mo kabala ka, Sir Franco. Ma'am Julia. Okay ra ko. Dili ko mo biya din, he. Pero tingali kung sa pa'y mahitabo ni mo. Kami pa ang mabasol sa imong inahan. Alejandro, maayo tingali nga papauli una lang kinisile na sa ila. Nahadlo ka ng tawhana, Helena? Wa man, Sir Alejandro. Kinahanglan mahadlo ka! Ayaw pag panghambog! Pauli sa Cebu, aron makalikay ka sa dautan. O kami sad magmalinaon mi dinhi. Mangita na lang taglaing nurse nimo, Alejandro. Si Helena ang agda ninyo. Tambag lang nga amo nga iniksuon, ha, Lina? Kana, kay mo siyang napasakitan, bubawas gito. O kami sad ang mahimong problema kung may daotang mahitabo nimo dinhi. Busa, resign na lang sa pagka-nurse ni Alejandro. Dili, ma'am. Dili ko mo undang sa pag-atiman ni Sir Alejandro. Bisan pila pa na kataong manghadlok nako.
Nganong imo manggid ming hatagan og problema, Helena? Kung magpabilin ka din unya madisgrasya ka ng kontra nimo. Kami ang manubag sa imong inahan kung nganong wa ka na mo papaulia. Ayaw pang isog-isog. Okay ra lagi ko, ma'am. Ayaw kabalakan ako. Pero Helena, mamiligro ka. Siya ang mamaligro kung madakpan siya. Ha? Kagahi ba nimo ko? Pasagdi siya, Julia. Alejandro, Kung dili siya mapahawa aho, magpabilin siya. Mauna na akong hukom, ma'am. Magpabilin ko din Og salamat na lang sa inyong concern. Mag-ilison ako, ha? Alejandro, papawaan na lang ang imong nurse. Pasagdi siya. Ato lang siyang paampingon. Ayaw naging padoor kang Helena. Kung di ka gustong ako pangagan. Gago ka. Pagkaligis kong kumo. Ganahan gid sila si Ma'am Julia kung pahawa ko din Sila gignuha sa Sir Franco ang ganahan kayong mulayas ko. Pero, dili ko mulayas din Gusto pa ko mahibaw sa sugilanon sa akong inahan. Sekreto di ang gugma ni Sir Alejandro para kang mamasalas. Helena! Oh, si Ma'am Julia? Helena! Helena! Kalma lang, Ma'am Julia. Layas karon dayon og hatagan ko ikaw og dakong pabaon. Cash! Nganong mas concernan mo sa kong paglayas, ma'am, kaysa pagpangita sa taong na binastos nako? Tungod kay nagdaka lang og gubot din Wa matingali ko magdagubot, ma'am. Kamu lang ang nahadlok nako. Mo ang ganahan kaayo mo nga palayason ko ninyo. Ah, Leche! Unsa magigusto nimong mahitabo? Ha? Bayran ka namo para matakom ka ng imong baba. Bahin sa imong nakita namo ni Franco. Wa ko makinahanglan, anak, ma'am. Pero, mahimong mo tambag ko. Kung unsa man yung relasyon ni Sir Franco, putla na samtang sayo pa. Tungod kay way aso nga makumkum, ma'am. Ihadlok ba ko nimo? Wa te kahadlok ka, ma'am. Ay! Giunsa man na nimo si Mama, ha? Nga imo man nagkitok mo, pabugno ka! O, sige! Dool! Ay, tinidor? Oh, para sa sudan ng taning tinidor. Pero, mahimo nga kamo ang matusok ko kung dili ko niyo hunungan. Salbahis ka! Ikaw ang ngayon nanganlag salbahis, Ma'am Shane. Kamong duha sa imong inahan. Panuway ka! Dangan ka sa mong kinabuhi, Helena. Dili ko panuway, ma'am. Anghel ko nga may abot, aron atimanon ang imong bana sa kinasing-kasing nga pag-atiman. Ha! Nangambisyon ka tingali sa nga mabahin na ni Alejandro sa iyang katigayunan. No, kung mamatay na siya. Maugid ma, ambisyosa ng bayhana. Dili ko ambisyosa. Og wa ko mag-apas katigayunan ni Sir Alejandro. Trabaho na ning ako dinhi. Mas angay kang mag-uol kung mapahawa ko dinhi, ma'am. Kay posible nga ako nang ipanabi ang mga sekreto ninyo ning baya. Oh, Hoy! Wa may sikreto nga angay na mong taguan kaga. Layas na lang, uy! Kay dili ganahan nimo si Mama. Ma'am Julia, dili ko nimo kapugnan kung wa na ko dinhi. Hoy! Wa pa may mahuman og sulti! Panuway ka! Ma! Usa man to yung gisulti, ha? Doon na di kay sekreto? wa, oy! Dali na, mamiya na tayo ni Baya. Manindog ang akong balibo kung ni ako din sa sod. Dali na. Ha? Ma! What ako, oy! Ayaw kong biyain! Makaduda naman hinuong sinultihan ni Ma'am Julia. Itukmod naman hinuon ko nila palayo din. Helena. Lando? Lando, at sinahitabo. Ang ano nagdugo man ng imong Oh, Lando! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.